Grade 10 student nga nagdumili nga manigarilyo gitabangan og kulata sa laing duha ka estudyante sa Isabela City, Basilan. Among pagpangulata nag-viral sa social media. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa viral video nga mikatag sa social media, gitabangan og kulata kining lalaking estudyante nga nakaputi og shirt sa laing duha ka estudyante nga nakakalo. Nahitabo kini sa kilid sa usa ka comfort room building sa usa ka tungaan sa Isabela City, Basilan, recess time, banda alas 9 sa buntag niadtong June 25. Gumikan sa kasakit, madungog ang hilak sa mong grade 10 student nga biktima nga nag-edad og 15 anyos. Ang maong pagpangulata, gikakurat sab sa laing tulo ka mga estudyante sa mong lugar nga nakakita sa hitabo. Gani ang usan ini mihawa sa lugar. Taod-taod gitudlo-tudlo ang maong biktima ug gisiko ang nawong. Subli sab kining gisumbag ug gisipa. Ang maong biktima gidala sa ospital sa maong lungsod aron mapatambalan gumikan sa gireklamong sakit sa ulo ug pagsuka-sukan ini. Apan, gibalhin kini sa usa ka ospital sa Zamboanga City alang sa padayong pagpatambal. Hinuon nakauli na kini niadtong unang semana sa Hulyo. Matod sa Police Regional Office 9, nagdumili nga manigarilyo ang maong biktima sa sugo sa mga sospek nga nag-edad og 14 ug 15 anyos. Sa initial na investigation, sa interview doon sa bata, sir, is parang pinipilit siyang manigarilyo or something. Basta may pinapagawa sa kanya na hindi, ayaw niya gawin. Kasong physical bullying ang atubangon sa maong duha ka sospek nga estudyante. Gumikan kay minors, gikustodiya sa kinikaron sa CSWD Isabela City alang sa counseling and intervention. Gimatawag sa otoridad ang matag kampo nga nalambigit sa maong insidente alang sa case conference. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao